kapuso, dungan tang kiligon sa tambalan nila ambisyosang vlogger bebe ko ng mga content creators gikan sa Santo Tomas at Davao del Norte. Atong makauban karong buntaga si Romel Notarte ug Kevin Cabillo. Good morning sa inyo. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you guys? Hi! Hello, good morning sa lahat ng viewers na nanonood ngayon. And thank you guys sa pag-invite diri sa kuha. And I am ambisyosong vlogger. And salamat sa pag-welcome. And kaupan ako ang bebe ko na si Kevin. Oh. Hi! Since na-mention naman mo si bebe ko, sir, no? Kay trending naman ang inyong mga videos online. Pwede ba nimo mapailaila siya sa amua? Si bebe ko, ang full name niya si Kevin Cabillo. So, lang po siya ka ng kailan po mi. And dito, naka-decide ko nga, i-apin ako sa sako ang content because nakita na ko ang potential nga na medyo na I may something na mo-click sa moang tandem. So, gitry lang po na ako and I'm so thankful nga, gidawat ito ko ang mga viewers kay medyo ni viral dito na ako mga videos with bebe ko. Hi guys! Lantawan ninyo ang view, nindot kaayo. Pero kahibaw ba mo unsay nindot nga view? I love you. Sir Kevin, unsa mo po di mo hang na-feel karon nga naila nakatungod sa inyong mga videos, Mr. Romel? Wala ako nag-expect nga maabot og ingani ang tandem so far. Classmate ni high school. Classmate nag high school since 2011 yata. Beko. Second year. Second year. Then dugay mi wala nakita na. Then dun sa wellness hub, nagsugod dito, nagbalik mi og ka-close na po. And then nag-create mi og kuan nga what if mo join ko sa iyang vlog. Anak ko nga, i-try do nato kung mag-click ba kung na kay partner kay mo. Kuan mo gud sa video nga walay partner. Kanang Marag uga kay. Sir Romel, pwede po ba nimo ma-share kung unsa ang inyong pinakauna na vlog ni Sir Kevin? Amo ang first video sa katong culmination namo. So dito nagsugod ang tanan. Lagot sa akong una-una nga mag-vlog dito at that time. Pero nakadala man ko ka ng vlogging kit. So na-try namo sa dagat. Tabang! Munso di ka. Abi na kong mabawra. Lawom naman di akong ibati sa imuha. Gisundan dayon namo pagka the next day kay murag ni-click ba. So nagduda ko nga ay basig ganahan sila ngayon ani. So gisundan ako. Wala mi nagkamali. Mas ni sa ikaduha ng video is nag 800,000 views jud siya. And this morning, let's have some fun and let's put to test kung gaano nyo nakakilala ang isa't isa. Okay, first, kinsa ang una nagaingon og I love you? Wow! Ako yun. Sige, ako na lang. I accept. Ako na lang. Second, kinsa sa inyo ang matampuhin? Itong 1 week may wala naka-upload ng video tungod kay busy kayo. Nag-load siya sa kwarto. Ito. Nag-load siya. Slight lang daw. Uy, ikaw naman, okay. Din ka. Ito bang? Lambing lang man. Lambing lang kailangan. Nako, makasana all na lang yun ni Ane. Pero lastly, unsang inyong message sa usag-usag, unsa po ang inyong mensahe alang sa inyong mga fans na sumusuporta sa inyo. Message na ako sa akong partner na si bebe ko and stay humble. Walay pagbago na mahitabo even though nga musikat na ka and unta nga mas magbinutan pa ka karon dili ka magdilabad. Sa kanang enjoy lang namo ang moment nga naga-vlog me and hopefully nga once nga mailhan na unta mi kung nga may tabo na kung mailhan man mi and unta sa moang duha walay magbago and stay strong gyapon ang moang tandem unta nga mag long last ang amo ang content nga ang amo ang goal nga makahatag mi kalipay sa mga viewers. So thank you kaayo. So thank you po guys sa akong partner kay medyo jolly kaayo, gisabayan niya akong kabuang. Dagan kayo salamat sa akong partner no kay how kaayo mo sakay-sakay sa akong mga trip.
So, mo din ang dapat atong pangitaon sa lalaki, no? Charot! Dapat, kung sa imong trip, masabayan po sa imong partner. So, para mag-click and mag-strong ang foundation sa inyong relationship kung unsa may ang naa sa inyo, ha? Yes, ayun. Thank you. Thank you kayo sa imo ha. Salamat. Daghang salamat kay tungod sa imo ha. Abot ta diri. Then tungod pud sa atong mga fan. Daghan kay salamat sa pagsuporta. Padayon lang suporta sa mua. Paghatag mi kalipay sa inyo ha. Tanan na mo konting ipagawas sa inyo ha. Nay kabuluhan namin katunan og stay healthy lang sa inyo tanan pati sa mua para padayon namin maghatag og kalipay sa inyo ha. Daghan kayo salamat. Daghan kayong salamat Ramel and Kevin for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Amping mo pirme. Daghan salamat po Attorney Resty sa pag-invite sa MUA and sa pag-invite sa MUA sa At Home with Regional TV sa GMA. So daghan kayong salamat, no? Yun, thank you. Thank you so much. Thank you so much sa inyo ha sa At Home with GMA Regional TV sa pag-feature again sa MUA and then sa tanan nga nagsuporta sa MUA, daghan kayong salamat. Unta antod sa antod magkasuporta mo sa MUA content sa mong vlog sa mong collab na maghatag may kalipay sa inyo ha. Kini ang At Home with GMA Regional TV.